Okay, mga bay, mga kaigsunan, maayong buntag. Happy Easter ka na itong tanan. This is Father Rod. Uban sa mong iro nga nag-aw-aw sa taas, pasensya saba kay. Nangaon mi karon human santos nga misa. Uban sa atong mga pinanggang apostoles nga mga kugihan kaayo, Tatay Rudy bag-o nang nag-celebrate sa birthday. O atong tanang mga kaigsunan, no, nangaon na sila. So karon ato nang pangutan-on mga kaigsunan, mga bay, kun unsay ilang nakuha sa ilang pagpangalagad ug unsay mga nasinati, mga nindot nga mga kasinatian nga palawom pagyud sa ilang pagtuo ug sa pagpangalagad diha sa Dios. Atong pangutanon sila usa-usa mga kaigsunan, no, atong saksihan unsa kanindot ang mangalagad sa Dios. Tatay Rudy nangunguna. Yes, Tatay Rudy. May buntag sa tanan, ilabi na sa itong mga apostoles, ang akong kasinatian isip ng lagad sa itong simbahan. Dako og daghan kayong kining mga kalabutan, labi na sa akong pagka-tao. Ang kausaban, pagbati, almsgiving, ngadto sa uban. Ug ilabi na karong tuiga ang kainit sa panahon, mugi labing dakong nasinati isip usa ka sakripisyo, isip ng alagad sa Dios. Daro. May buntag na itong tanan, no? Isip pangalagad isip apostoles. Akong kasinatian sa pagsilbi nga ako. Kung man ako apostoles, ako yung daan nila. Nya kanaryong adlaw nga makuwang mi. Nya dili ko kibaw. Mag-uol ko sa tanan kay imbis 12, makuwangan ba? Munang mag-uol ko lang adlaw kay kuwang. Asa man ang uban? Di nawang dito lang lagi nga doon na sila ikuan biya unay among kasinitaan nga lisod kay ko doon ako ginasa nga unta kung doon na mo'y lakaw ugma inyo na sultihan daan kaya magpakagandami ba mao na ako kasinitaan isip pag kuasa. Happy Easter kanaton tanan. This is my second time di ay na mo join aning apostoles nining tuiga. My experience na may kausaban gayud sa atong pagtuo na sa unang sige kog tan-aw sa mga apostoles na ganahan ko mo join ani nila kay it's because na ako papa sa una kuno is apostoles, so ingon siya na mo join kani para makabalo kag unsa jud ang sakripisyo o pagpangalagad jud sa Dios. So akong sa akong experience siya, bisan pa kainit sa panahon, mo na siya amo ang bayad sa among mga sala ug maura kadto. Mayong buntag na itong tanan. Sa akong pamangalagad ang nakasinatian ako sulod sa napulo ka tuig ng pagpangalagad nining sulod pagka-apostoles. Nakita nako nga bisan sa kainit sa panahon, sa kalisod, sa pagsigig suroy-suroy, apan malipayo lang yapon ko nga nakiuban ko sa akong mga kauban, isip sakripisyo ug pagpangalagad sa Ginoo. Apan bisan sa kapait o kalisod, kainit sa among yagwanta para makapadayon kami sa among pagpangalagad ngadto sa Ginoo. Muna handuman na nato sa ining mga tuiga 2004, magmalipayo lang yapon ta sa pagpangalagad ug hinaot pa unta nga sa daghan pang mga tuigan makapadayon ta sa pagpangalagad ngadto sa atong Ginoong Hesukristo. Salamat. Grabe si atong Pilipi. Salamat kayo ha sa imuhang mga kasinatian o sa naunang atong pangutanon ni si Mateo. Na si Mateo diri. Hello Mateo sa imuhang kasinatian. Sa mga kalingawan sadya o mga katawanan nga panghitabo nga nakapalipay sa inyo bisan sa kainit diha, no? Utong tutok sa mga experiences ninyo nga nindot, ha? May buntag sa atong Ginoo, may buntag kaninong mga ituon labi na may buntag ni Father. Happy Easter. Unsay katawanan kayo nga nahinatabo sa inyong pagpangalagad? Ang akong kasinatian na isip nga
Speechless. Wa pa ako'y kasinitian. Karon na lang ako kay siyang palang kaadlaw gikan sa akong pagkuhan kay bag-o pa man ako ni abnian ni pag isip apostolis murag Unsa may imuhang dili malimtan sa pagpangalagad? Diretso, one word. ang akong One word lang. kalimtan nga ang akong samtang nga nagsuroy mi ipangaygon ako sa Ginoo nga makalahutay ninirong adlaw nga Mahutay, no? Matag adlaw. makalahutay sa among paglakaw-lakaw kay panahon sa among Okay. pagka kay init kayo. So mao nang ingon ni Tatay Pilipi, lahutay ha, lahutay basta mga lagad ta lahutay, walay undangay, walay likuanay, ang uban mong liko man. Mga tanong nato ning uban no. Ato usa ka alagad nato si Santiago. Perti ni Santiago sige. Good morning na to sa Well, so ako rin si James Vincent, short name Javi. Nya isip ako si Santiago sa Santiago do sa Apostoles. Ang ako ang mga kasinatian o eksperyensya, ang negative ug positive side, magsugod ko sa negative side is ako nabantayan kanang sa among pagbalay-balay sa mga kabalayan para pag-ampo is even nga among giayo nga balay is naay mga daghang mga secret sacrament, mga images ni Santo Niño apan dili gihapon sila modawat, ug dili gihapon sila mutuo. Basig dagtuo sila ba nga nagsuri-suri mi basig nang scam ra mi kay mao magituo sa mga ubang tao nga basig nang scam ra ba. Mao na nga kasagaran gid sa mga masuruyan is bisag katoliko na sila dili gyud sa madawat kay magduwa-duwa sila ba. Ngano magdadua man? Kay basig nagtuo sila mangingilad mi kay kanang amo lang gitig o mangingilad o nagpaisip-isip lang mi So nga sa may gibati kung dili mo dawaton. Sa may pagbati. medyo ma-upset mi. Upset. Maka-upset mi nga imbis nga sa usa ka tuig kausar kita makaduaw silang panimalay ilabi na silang artal para pagampuan pero dili gyud sila madawat kay nagpasulabi ang ilahang kuan kanang kahadlok basig Kuna gini ka. naay kahadlok. Nanalaw sila Oh. or di baka mailan sa Yes, Father. And then, sa akong positive side, ang nakaninto ni kay naka-experience ko sa usa ka tao, katuniadto ko sa bukid sa Sumanduang. Ningon siya sa kuha nga, Brad, salamat kasi pagduaw, Brad. Mahintang nga maperminti ninyo, Brad. Kaya ano, panagsara kami masakaan diri, Brad. Mao gid mong gipaabot diri nya. Usa pa sad, Brad. Mahintag kanang maayo unta nga perminti na ni kay nain mga laing sikta nga sige pangagni nila pero ilag yung gipili ang katong tinukod ni Hesukristo. Dili sila sa dito sa mga tinukod sa tao. Kadalawa din. Wow, very good ha. Salamat kayo, Santiago. Sunod na to si Juan, ha? Lara, si Juan. Naganing kasulti. Ako di ay si Chilton Ray de la Serna, ang akong gidala nga apostoles kay ang pinalangga ni Jesus nga apostol nga si San Juan ang gitugyanan sa mahal nga Birheng Maria. Ang akong kasinatian kay katunayo sa kabalay among giduaw nga tiguwang taon siya niingon nga wala ko ikahatag ninyong kwarta. Pero among giingnan ma'am, ang among giari dili ang donasyon kundi ang pagpangadji sa atong Ginoo. Wala mi nag-apas sa kwarta, wala mi nag-apas og unsay ihatag ninyo namo. Basang amo lang makahatag mi nimo og bendisyon og pagampo, maghalad pagpagampo sa atong Ginoo. Nya pagkagabi ato pong higayuna sa prosesyon sa Soledad na sa tanang ni Salmot ako nalay nagpabilin isip San Juan. Nagkomedya pagay si Padre pangutana nako asa imong kauban nga mga apostoles. Ako pong gibaw sa komedya nga nanago dre kay nahadlok sa mga pangulong pare. Nya mao ni ang gitubag ni Padre
ang nasuwat sa Biblia natuman jud nga si San Juan Rajoy nagpabilin kuyog ni Maria. Uy, grabe no. So mao na mga kaigsuonan. Matuod gyud no. Kini si Juan pinangga gyud ni sa atong Ginoo. Nagpabilin man gyud siya. Diha sa iyang kamatayon. So wa kasi natian ano, dungagan pa nato ni napay mga pipila atong pangutan-on. Sige. Sige lang, bisag one word unya, isulti lang unsay asa ka na igo natandog, nalipay, nasakit, naguol, unsa ba? Sagol-sagol. Kini, highlight ni siya kay kini siya, way pangalan niya. Wala ni pangalan niya. Pero mao ni gilimod niya. Kusog gini mo limod kay si paano man si Judas Iscariote. Sige, istorya, Judas. Sige, experience lang na ako, no? Karon po ko ka-experience nga apel di ay ni siya, no? Abi na ako ug nang kuan lang ba? Kuan lang kun murag sa akong private nga kinabuhi nga uban-uban lang, pero kini apel jud ka kay sa akong naagpas nga punto ani nga pagsangyaw yun ngadto sa mga tawo labi na gyud nga karong adlaw nga Domingo ang atong Ginoo nabanhaw siya. So muna akong ikahatag nga payong pagtulunan. Okay, salamat Judas. Isa ko si Judas. Ang akong experience sa pagsolusyon mo sa mga kabalayan nga dunay mga tao nga malipayon nga bidawat namo, duna say uban nga nagduwa-duwa pagdawat namo. Okay, mao na. So, nay nagduha-duha, nay upat pod kabuk. So, sige, arita. Sige. May buntag sa tanan. Ikista Happy mga Easter. Ako dai si Homer Delantaros, nagdalas papel ni Simon. Ako mga kasinitian sa paghimo nini atong misyon. Dugan ang katuigan na nahimo kong apostolis. Kasagaran yun natong mga kasinatian, na yun ang mga rejection, doon na yung mga mag-BBI. Of course, kining tanan, may tabo gayud kay nahitabo man ni Kristo. So kinsa man ko nga dili mo dawat nini. So pasalamaton ko sa Dios nga naka-experience ko ani kay pinaagyan ni nakahinumdo ni kanako sa kinabuhi ni Kristo, kinabuhi sa mga apostoles, giyon sa napagsangyaw, giyon sa sila pag reject, giyon sa sila pag BBI sa mga tao, na experience usab na namong tanan dinhi sa paghimo namo ni ining pagsuroy-suroy sa kabalayan. Kining tanan nga among na experience gihala gyud namo sa Ginoo kay sayod man kami, kinahanglan gayud kami nga mo ambit sa kinabuhi ni Kristo, sa kasakit ni Kristo, usa ka pribilehiyo nga madawat dinamo tungod kay gikinahanglan man kini sa pagkaluwasan. Kinahanglan man ni siya sa paglahutay diha sa pagpangalagad. Pasalamaton ko sa Ginoo nga sa akong sanong niining maong misyon gihatag sa Ginoo akong pagampo, do na jud prayer nga gipangayo sa Ginoo niya. Iya jud gihatag manang pasalamaton kay ko sa Ginoo nga sa akong pagpangalagad nini dili lang sa apostoles, sa uban ako nga organization. Pasalamaton kay ko nga kanunay ang Ginoo nag-inspire nako sa pagpadayon sa pagpangalagad. Kay maom kini ang iyang gihatag alang kanamo or kanako nga mualagad jud ko sa tibuok na kong kinabuhi. So daghang salamat. Happy Easter once again. Happy Easter no, Simon. Happy Easter sa tanan. Ako si Brad John Barkis sa nagdala ni San Judas Tadeo. Una sa tanan, pasalamat ko sa parokya San Roque nga usa ko na napili nga apostolis karon tuiga. Sa among pagsuroy-suroy kining the mere presence nga makita sa mga tao ang mga apostolis, usa na ni kamatang sa pagsangyaw kay nikakita nila, ma-reminded sila nga uy, Kwaresma na, Semana Santa na. So sa among paglakaw-lakaw nikakita sa mga tao, ma-aware na sila nga nagpahinumdom lang nga di ay Semana Santa na, so makaibalo sila. Nya usa na ko kasinatian kagahapon sa among pagpanuroy sa Manduang, nay usa ka payag dito balay nga dunay usa ka tigulang nga naglingkod nya kauban niya usa lang ka bata apo niya.
Nya manang unsa may imong kadili ka kabarog nyo ko iyang gikuha ang habol tabon sa iyang tuhod. Giputlan day tuhod kay diabetic. Mito gyud yang luha niya. Salamat kay Brad nga kan dugay sa panahon wa ma dugay nang wa may dugay naming wa masuloy apostolis dire kay sudlunon man to sa Manduang dito. Tabok sa sapa naka nya ako natandog yun ko kay yun ko dapat yun diay nga kana bitaw i-underestimate na to ng payag bitaw kanang gamay nga balay ba nya ato lang sayluhan unya mas palabihon nato ang mga balay nga dagko nga kuan ato ayohon so nindot nga wa gyud sayluhay kanang ganit jud may tao magwala mo padayunon man tagdi basta musangpit lang ta kung kinsa katong mahinampon nga mudawat sa pulong sa Ginoo welcome ta nila bulahan ug katong dili naman tuod niya nimbalibad pero lain silang tinhuan pero mo balibad sa silang tarong so dili sila kapadayon namo so salamat na lang nya ang uban sa lagi kana bang moingon niya war ba may kahatag Brad kita mo sila sa box abi nila manglikta ba nyo ko dili ang kining kahon dili ni mo ay kuan jud ni primary kuan purpose nga mangayob donation magdala mi ani kay na may uban niya mohatag maghalad para naay kasudlan ba pero mas importante hinudan is kana gyung pagampo sa panimalay tabi na ni yung panahon sa karisma so daghang kayong salamat maura to happy Easter Ikatabok. Good morning natong tanan mga apostoles ug ni Father Yunting. Happy Easter natong tanan. Ako si Bong Pardillo nya nagdako sa papel ni Santiago Ono. Onya nang akong kasinatian sa pagsangyaw sa apostolis nindot jud kayo usahay pagbati. Kay ngano nam ko'y panahon nga bisag kanang katulabi tong didto sa Bilpal kaila na kay nimo nga tao nya nagtuok ka nga mudawat kay religyoso kayo kanang kuani ba nya wala kay kagidawat kay mao na naay mga rason murag sakit sa atong buot gani pero kanaang kuan na lang i-pray lang nato sa Ginoo nga sa malamdagan sila sa ilang mga hunahon na unya ang kanasang pagsuri-suri sa mga apostoles dilalim kay ang atong kakapoy singot kutas labi na gyud inigsulti nato sa kanaang seremonyas maghungal-hungal in town pero malipay jud kayo nga kana ang kalipay natong dako nga kanaganing maka-feel na to nga ang mga nidawat na to welcome kay tanya tigaan tag tubig ipueran tag mga kanang snacks nindot kayo pamation ba nya kana ang maka-experience sa uban nga kana murag wala paki dili man gani manguros kanang pagkuan na to pag panguros di manguros murag sakit kayo pero kuan lang jud kay ato mang mission. Salamat ug happy Easter. Masad? Kay padul re. May buntag no. Sa dili pa ko musulti nakadungog ko usa ka istorya. Pedro gilimod mo ako sa gilimod mo na ako sa makatulo sa amo tutugaw ang manok. Ingo dili oy. Diba? Di ba? Tugao gid siya. Mao bitaw nakaingon ko ana kaysa among gisuryan dito sa Pakigni. Pag abot na mo dito gidami ato yung igagaw. Ni kuan siya. Taga di mamo sa San Roque Parish ter siya. Mao na abot mo sa Pakigni. Iko. Sige lang kay parokya mi sa Pakigni kanang lipata mo ngi anhi rami adto na lang mi sa sige oy. Mo na nga kuno na ko nga dili oy. Mo na nga dire sa gahapon last lang usa. Gahapon nagilas namong nasudlan nga ipaadto gid nila ni Brad nato ako pagsor ginamo nay iro gyud nga nisugat tulo ka buok. Pag-abot sa unang pag-abot na tunga tulo lagi ka buok ipatungan. Pero mo na nga sa akong kinabuhi sa akong pagka-apostolis. Kaning kamot sa ko bisag
layo kayo nga among suroy layo bisag unsa kalayo amo ging adtuon tungod lang kay naghatod mi sa pulong sa Ginoo nya naa say mudawat naa say dili muna nakaingon ko nga naa sa day tao nga bisag taas pa kay ilang kuros nga gibutang taas pa kay daghang kay kuros-kuros mo na kaingon ko katulong muli ko salamat. Happy Easter everyone. My name is John Welsi Aranya. So isip usa ka apostol sa akong da kani si Simon. So akong kasinatian nga na tagamtam kay dira nimo makita kung unsa ka importante ang pagsangyaw sa pulong sa Dios kay kana siya nga dako kay na sa opportunity namo kay dili ra batanan nga sa para nato nga dili kay hinimba at least nga sa tong pagsangyaw natagamtam nila ang pulong sa Dios o kuan ka ng mao lang to. Nindot kay no pagsangyaw. So atong pakpakan na matagusa. Salamat kaninyo ha sus mga kugihan nato. Nawa na? Aw napay usa. Masa man iya kasinatian? Wala lang yun siya. Sige lang no. So nindot ang atong mga experience no nagpasabot kini nga diha day sa pagpangalagad no dili sa sayon no mas kabahin noon ang kalisdanan ang hagit sa kinabuhi nga number 1 ani kanang rejection di gyud kadawaton masangyaw ka magminaayaw ka magtinarong ka una-unaon pa nung kang nangilad ka pwedeng himuon nga nangayo ra mo pwedeng ingon nga no basig lahi inyong tuyo. So klase sa pagpangalagad pero bisan pa man sa kalisod kainit kakapoy naagyod ng kabahin yun na nga naagyod tay masinati nga kalipay. Ano bitong kalipay nga bisan kapoy kay nya abot nimo didto tuay masakiton. Nagpaabot day nimo no nalipay day ay nga imong giampuan. Nalipay nga gibisitaan ang balay. Nalipay nga nakaadto didto sa ilaha. So meaning to say ang kalipay nila dili kay tungod nakakita ninyo kun dili nakakita sila sa dakong paglaom. Paglaom ka na mga kaigsuonan. So sa mga apostoles kaninyong tanan no salamat on behalf no ni Father Wendell. Salamat kaayo. Ato ang uban pa diha bakang napay wa mo interview? Katong sa tubangan no si PPC. Bitaw no? Ato ang dulon PPC pinagkusga na tong PPC president sige lang ato nakalingkod dito okay mayong buntag sa tanan o happy Easter mga pinalangga namong apostoles sa parokya sa Senyor San Roque Paris Lipata. So sa ngalan sa tuang Kora Paroko si Father Wendell Balboyna uban si iyahang kauban si Father Roger Yunting nga makugihon kayo nga serbisyo sa mga parokyano dito sa Kabukiran. O kaniyong tanan mga apostoles sayod ko nga dili lalim ang inyong giagian mga kalisdanan no sa pagsugod lang inyong gitalikdan ang inyong tagsa-tagsa nga importante nga trabaho ang inyong pamilya no gisakripisyo ninyo ang inyong mga kaugalingon alang sa pagsuporta sa atuang parokya o naghatag og buhing hulagway sa kinabuhi sa mga apostoles. Sibo sa inyong gisir karon dili lalim ang inyong giagian. Apan loyon ning tanan inyong nabatunan ang kalipay nga dili kabayran og sapi, no? Kaninyong tanan daghan kayong salamat og salamat usab sa atoang naghatag og kinabuhi ni Maria o ni Marta, no? Si Sister Bising o si Ma'am Lily, no? Ila usab gibiyaan ng ilang pamilya para maghatag og kinabuhi ni Maria o ni Marta, no?
ilang sakripisyo, ilang kaugalingon, bisan na diha silang katigulangon. O kaniyong tanan, Happy Easter. Happy Easter. So, yes, mga kaigsunan. ikaw sunod, Mami B. Okay? Atong pangutan-on dere ang ato ang dili mahimo ning ang ato ang kasaulugan kung wala ning importanteng tao diri sa atong tupad. Father Roger, nice to be with you on this Easter Sunday, no? Onya, salamat sa kahitasan, pasalamat yun, nga sud sa daghang katuigan, alagad lang gyapon, akong bana. Katuig ng alagad? mag 38 to 40 years na, kay before not parish church, na naman na-exist naman nya. Salamat sa Ginoo, ups and down, kalipay kasakit, magkauban ra gyud mi sa kumbana, pag-alaga di San Roque. Odas. Thank you. Magkauban gyud oy. Oh, napa usa. Oh, napay lain ato ang si Mother Lily. Istorya Mother Lily. Ay, good morning ninyong tanan, good evening, good afternoon. Pasalamat kong maayo sa tanang mga apostoles nga ning sanong sa among awhag, no? Kay kibaw ko lisod kay na siya kay init ra ba kay isang atan karong panahon na. So pasalamat ko nga naa gyud mo ning hangtod yun mo sa 14 ka adlaw dinhi sa Ubos ug 2 ka adlaw dito sa Upland community. Onya, mo na siya. Salamat lang. Happy Easter. Yes, happy Easter ka na tong tanan. Oh, napay magpa-interview. Oh, dara. Isama si Bartolome. Nag-ilis na si Bartolome. Oh, istorya. Istorya ko. Kamay istorya. Kuan ba ba kan digi malikaya bitaw ka na magsige mig kuan bitaw ka ng panglakaw ng mga ato sa kabukiran ya den diri kapatagan digi na kalikayan paano uban pang kalangitan digi na kalikayan nga dunay mo sanong naa sa mo balibad nya naa sa mo tan-aw nya muglurata ng mataw wagi istorya budget no oh ano man wa kasabot lagi peder wa siguro pasabta di magay mo dawat sabto mo di mo magay mo dawat mao na no lisod kayo no kundi mo dawat ingon pa itaktak ang buling ang abog imo sandalyas no pag adto sa laing kabalayan mao na salamat Bartolome daghang salamat so mga kaigsunan, natapos na. Natapos na. So, no, salamat sa makausapan mga apostoles kay nasayta dili sayon, no? Dili sayon ang pagpangalagad paninaot unta, no, nga nagdala kini, nagbilin kani og ilhanan sa atong kasing-kasing sa mga si Kristo, no? Gilimod siya sa makadaghan. Oh, dili lang kay si Pedro, kundi kitang tanan sa panahon nga makasala kita. Sakitan sa ta. Mao sana. So, salamat kayo sa inyong pagpangalaga dinautunta sa sunod na gyapon mo. Sunod tuig po, no? So, atong pakpakan ng matagusa. Salamat. Yes. Yes. Happy Easter kanatong tanan.